Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagawom nga walay katapusan, Dios akong magbubuhat, akong mamawi tungod sa dili matukib nga kaayo. Nagugma ako kanimo sa akong tibuok nga kaugalingon. Busa sa dakong pagpaubos, nagahapa ako sa imong mahal nga tubangan. Dios ug Ginoo ko, pasaylo ako nga tanan mga sala nga nahimo sa tibuok kong kinabuhi. Nagasaad ako nga dili magbalik. Dungga Ginoo kining akong gipangayo tungod sa pahigugma ni Maria Santissima sa putli nga ulay nga pagpanamkon kaniya. Kaloy iyog lingi kining katalamayon, mga binuhat ug tagaan ako sa imong grasya. Amen. Uputli uyamot nga Birhen Maria nga wala kahilabti sa sala panulundon, ikaw ang kalipay nga kadungganan sa imong lungsod. Imo kaming panabangan ug tugutan sa grasya nga pagpahimalos kami sa pagnobena. Orasyon sa adlawng tanan. Uputli uyamot Birhen Maria, kutob sa pagpanamkon kanimo, daan ka gipuno ka sa grasya ug ang kalag mo gidagkutan sa gugma sa Dios nun. Aron nahigugma sa kanunay nga sa imo nga Dios ug sa mga kalag nga tanan, ipangayo ko kanimo inahan nga putli uyamot nga idangat mo ako sa imong hinigugma nga anak, Ginoo kong Hesukristo, sa grasya nga kinahanglan aron ako makasunod kanimo ni anang gugma sa nga mainit nga buhi nga paninguha sa kadungganan ug himaya sa Dios dinhi sa yuta, nga maoy akong gipaninguha niining nobena. Amen. Orasyon sa unang adlaw. O Reyna, langit nyon putli nga walay buling, sa tibuok nga maanyag nga sa langob sa Masabiel, sa Lourdes nagapakita ni atong usa ka bata nga si Bernardita, kay buot maoy imong gipili, aron maoy magamantala sa imong dungog ug himaya, kay buot mo iabo kanamo dinhi sa yuta. Ang katilingban sa imong kaluoy, gisugo mo kadtong hamiling nga babay, aron sa magpahiwalo sa mga kaparian nga napatindog sa usa ka simbahan, kay buot himuon ang kamaaturan sa pagpakita mo dinhi sa yuta. Patilawa akong ni anang imong kaluoy, tan-awa nakahiladman sa akong kasing-kasing nga puno sa dakong paninguha sa pagdangat sa kanimo sa akong kinahanglan sa kalag ug lawas. Amen. Orasyon. O putli nga Maria, inahan sa Dios, inahan ka man usab, himuon nga akong paghunahuna sa mga buhat sa mga lihok, magpahiuyon unta sa gihapon sa santos nga sugo sa Dios, nga dili na ako mahimulag kanunay sa paghigugma sa pagsilbi ug pag-alagad kang Hesukristo ug kanimo man usab sa Birhen ulay nga uyamot. Amen. Gusus. Himong kaming panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidaig ka sa mga angheles, maamhot nga Birhen sa Lourdes. Sa langob sa Masabiel, mitungha ka sa usa ka babayi, nga si Bernardita ang ngalan, sa mga kaayuhan mo gisaaran. Imong kaming panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidaig ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Gisugo ka sa mga kaparian, nga tukuron usa ka simbahan, niadto mismo nga lugar
nga gitunghaan mo kang Bernardita. Imong kaming panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Berhen sa Lourdes. Sa Padre Cura wala dayon tuuhi ang mga pulong sa mga babayi, kay buot nga imong pakit-on sa daghan nga mga kamatuoran. Imong kaming panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Berhen sa Lourdes. Sa wala madugay gihimo niya ang daghan mga milagro, gipatunghan mo sa usa ka tuburan. Nakaayo sa sakit nga daghanan, imong kaming panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamot na Berhen sa Lourdes. Ang Lourdes mo'y imong gipili, dapit nga bantugan og hamili, aron ipakita mo dito ang daghan nga mga milagro. Imong kaming panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot nga Berhen sa Lourdes. Nanangob sa dakong pagtuo ang daghan nga mga tawo, nagulat sa imong panabang, niadtong tuig nga kahibulungan. Imong kaming panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maaghop na Berhen sa Lourdes. Kaluyan mo Berhen sa Lourdes, ang imong pagdaig o pag-awit, sa kadautan nimong luwason, hasta sa oras sa kamatayo. Imong kaming panabangan, maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maaghop na Berhen sa Lourdes. It elegiet sanctificabit lucum tusin, ulsibi omni nominium permanico oculimi, et commune obis diabis oculimi, Immaculada Concepcion is Holy Sancti Maria Virginis, que simpetis caput virginum perdicum trebit. Oremos, Dios que per Immaculada Virginis Concepcion,
dignum filium habiticalum preparaste, qua sumus en os mortis eustem, fili tu previsa, iam ab omni labi preparaste, nos coocis mundos eos intercessione, ad te prevener concedas per Yundum Christum Dominum Nostrum. Amen. O maluluy o ni ina na putli nga walay buling sa ug lawas ngianlad kag San Lucem Pormorum. Kaayuhan sa mga masakiton, lingiatan awang imong maluluyon nga mata, kining alaot nga puon sa paglaom, pagsalig sa imong gahom. Itugot pagdali ang kaayuhan nga giantos ko nga nabalatian, kung daw angay man kanako. Sayod ako, Senyora, ikaw ang gitugyan sa Diyos nga tanan, arang ka magpakabuot sa imong buot, tatabangan, pakita ako sa imong kaluoy, maingon dito sa matuod nga tubig, sa Lourdes, gihatagan mo bertud sa pagtambal, sa nakalaing-laing mga sakit, itugot mo usab ako, usab karon sa tubig nining bag-o nga tubod sa Lourdes, makadangat ako sa kaayuhan sa akong lawas, aron magdayi ug maggamantala ako sa nga kanunay sa imong pagdunggan mintras buhi pa ako dinhi sa yuta. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulhan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igaampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Berhen sa Lourdes o Santa Bernadita, igaampo mo kami, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.